Baktas minasan pauli. Sa Pilipinas minasan, Tagum. Nangukay ra ko sa nina minasan para makabot og Japan ba. Karon minasan ang maukay-ukay na ko na ipanglabay kay nangadunot na. Nakaukay ra jud diri minasan. Barato ra ba? Tipid may tira na to diha. Kung naman galing ko palito minasan. Si Raiso ra yun. Si Raiso ba? Itong ninja dito wala ko yung ulo. Malingaw ko ato. Okay pare? Okay kayo? Kayo kay minasan pang sulod minasan haro naman gudpud kuan ba haro sigaw. Ay aki no. Oh, aki. Atom ba utom. Yan na minasan tayo brihon minasan. Nakachambat na minasan. Mahal gyud diri ang kuan minasan lakos ba. Sa isa kalapad mga gagang mga 4 meses o 5,000 pesos. Pero kita ko minasan mo. Nara. 1,000 yen ba. Siyempre, daiba na. Minasan. Nakabit-bit na kong Levi's minasan. 1,400 yen. Nagpikay-pingay ko minasan. Nakita ko ni. Nalao. Malito yung Pinoy minasan. Flip side. Na minasan, mabasa pa rin. Davao City, Philippines. Dili ta sa listahan ng mga brand. Ang mahal kayo, 96. Pulo kalapad, Supreme mga piece. Supreme mga mahal, maghihapon sa mga mainganyo ani, mga price o mga mahal. Supreme, Stasi. Hindi ko musuko lang yung presyo ha. Tama na ako sa 1,000, 6,000. Sa brand nyo na lang ko ani. Ang Stasi. Sa brand nyo na ako mamawag presyo. Bating ape, extra large. Naging sa mga presyo po. Isa kalapad ba? Halos. Minasan ako nakita, daiban mo na ako nito. Nalao. Hilihansin. Makinom na ko yung paripitoy sa una, college ni. Nalao. Hilihansin nga brand. Hilihansin nga brand. Bigyan ko na ni. Minasan, nakita ka minsan. England jud siya. Ipadulsin. Made in England jud siya. So daiban lang gyud ako ni minasan. Ito ka pare? Para sa kuha yun ni pare. Sa kuha. Ganun pa tinggaan na ba yun? Puro di ko gitik pare. Siyempre, ang champion sa namisan kami. Grabe good. Basta kalo minasan, daiban lang na to. Minasan. Napapangukay na minasan. Mga word sa kalapad lang yung palit ba? Nagka na kayo. Picture ba? Mga sikanhan ba? Salamat kay minasan.